diri ay. Dugay na kita diri, wa jud kita gwapo. Ay dali sis no, tagsar kita muli diri, wa pa joy bet na to makita. Diyos ko matiguang dalagang tiguang man jud ta ani ba. Ang taon sis, uy, kanus pa man ta makakita diri uy, mangita sa tingali ta. Naambot lang jud sis kung makakita ba ta, diri ang napita. Nagalan sa mga laki sis, untay natin makita diri aron. Akong gusto sis kanang sa taas. Taas, dili taas sis. Yes, kanang pagkasinawon siya. Dili ka nang matambok sis. Dili ka nang siya bedro. Kanang taas tama lang lang. Ay, ako ganahan kay kuha na sis mga gusok bitaw sis. Ganahan jud kay kuha na sis. Karang palaban. Oh, ay! Angas kay forma ba? Na mga pang basketball player, may nana ba lang? Kailangan kuan ba? Sige itong nakauyab og basketball player karon. Andrea. Oh, kana, di ba? Perfect itong panglawas ba mga mas kulado. Mga inanas. Kita sa tingin ta sis. Tara. Lah, lupa sa mga chika, uy. Shit, di ba? Karon po kita nila diri ba? Wagir ko, uy. Hala sis, ay ulit tao mo. Tana sa tag, sila yung mga cakes. Lah, kita wagi ko. Ulon, be. Una ni. Mga gaps. Signa kay mga gwapong barkada dara abay. Paila-ila, bibi. Api nang ibog sa kuha. Nangita ang barkada. Na kayo. Unsa may type niyo sa lalaki dai? Oh, syempre kanang mas dako sa imuha, taas, kanang medyo itumon sad. Para kanang perminti siya busog ba. Ikaw, sino nga? Ang gusto sis kanang taas. Kanang taas? Na hayag ba para hayag ang future. Ba, hayag medyo mas tiguang sa tong basta sure tong future na. Kanang tama lang lawas ukan akong bet kay. Sis kana ra yung gipangita dai. Ako duha ka barkada dito, walop kay to. Kanang ingon yung itom, mas itom gito. Kanang ingon mga hayag. Sus, pinakahayag ito. Kanang ingon mga dagko. Sus, mas dagko gito. Nang adyo na sis. Sis. Kaya sige, ako tuon. Sige go. Ulat na mo dire kay akong kuha to mga walop ng amigo. Hala, sige ha. Sige. Ako, wiyari sig kabo eh. Tira bang layuas kabanan. May untag naapatay asawa untay ilig uli unta. Kabo na santan eh. Sa ato si Lunlun ug si Abing ron bay. Sayang kita mga chika ba. Mga walop na makayo. Tuon ko sila oy. Uy, Lon. Sige na ka Lon. Asa Abing Lon? Di mga chika dito Lon mga walop kay Lon. Wala ko pita mo sabing. Panghambog ito Lon kay gusto sila ni mga chika-chika mga gwapo ba. Mao lagi dayon ba basta gwapo. Mao kami lay pagitaon ninyo. Paulat ako to sila dito. Tay kasabaan kong papa rin kabo na kong tubig. Hindi na naliya ako ito sabing. Sige, Bili sayang mga walop kay Lon. Wala. Bugsit kito. Dali ba? Tara, pero sabing. Bandang ta. Dun. Kasi na una lang dito kaya pitong ba ako sabing. Kay magsilis me. Dali mo Lon kay ako to gipahulat Lon. O sige, una lang dito. Ingna lang masunod me. Dali. Bing. Kasi mag-ilis, buangan ni mo, kuratan ka ni mo eh. So, ay, kurat-kurat ya ah. Ano man? Iapas ko ni Dundun kay Dadoy duha ka chika daw dito. Basta daw lamia pa kayo. Ulaw ta na. Sus ulaw. Pag-ilis ba? Pagtarong ba? Oh. Magpagwapo ta. Pag-ilis na dito. O sige. Bigyan mo ito ta karon. Asam is dundun, oy. Ano man diri? Tama na ganipon man na to, pre. Asa ko ah, okay na kaya ko sa kuha ha. Ano ta sa imo ha? Tama na ni, oy. Chika na kita rin. Tara. Taga bukid, way makatupong o way makaluping na. Taga bukid. Lon, Bing. Kaya nyo kanina paabot ng chika dito ba? Tara, tunto ta. Uy, dun. Sorry kay dun. Dugay may nag-ilis lagi. Kabalo nakakurbaan na kay may wapa kay na yung mga mga chika. Asam sila ron. Sus, kaya nyo eh. Kaya na ito paabot ng mga chika nyo ba? Ato sa tindahan.
ang i-describe atong isa lon ba murag ikaw gito lon ba kay gusto do sa dakuon. Murino nya bunguton. Atong isa pod bing. Murag ikaw gigipangita pod ato bing kay gusto mo sa dakuon. Nya taason nya hayag amo to sa hayag basag ingon man sa hayag daw. Na, makachika na kita ni pre. Pag kita ni pre. Parting walupa daw mga chikaya pre. Good shit kay pre. Kachika na kita ni. Narin siya dito sa tinanon. Narito. Kamo na bahala to. Duaram to sila. Mabihan ko ninyo og masabay pa ko kamo may bahala to. Duaram to kabuok. Nagpaabot sa inyo dalian nyo. Nga, pre. Tara. Ready Yan, na Don. ka? Ready na ka? Ready na kayo. Yan, Don. Don. Kami na lang dito. Ikaw na lang bahala dyan sa kwan mo. Sige lon. Bing, may problema na bing. Sige, Don. Tara. Pre, time's up, pre. Murag mo na ng tindahan na, pre. Murag, Ala. masih lagi ganito. Murag na na, pre. Ala sis. May dua ka lalaki sis. Mga dagko pa siya kayo. Mga itumon. Hi, mga girls. Look, walo pa. Uy, Mamulch kay pre. Uy, good shit tayo. Sige, pre. Tara. Si wait lang sis. Murag kailan ako anak sis? Sis! Mga ninong manato na. Ato daw ulang dito. Hoy, ninong! Kasi ninong. Mabilis na, may babe. Uy, pisa. Bitches mo yan at mga ninong. Ay, pati kami, gamayang mata. Still lang, mga kinubos man nato ni di. Ay, Mabilis. naami di rin, no? Kay manghatag lang na may kwarta. Oh, Salamat kay tara. Uli kami. Salamat. Klaro. Klaro ko, di mo pukaw-pukaw po sa balay. Doon man. Amin Wala. doon, dari dua kabuk daw nga baka do kayo. Ulawan tayo noon, kinugos na ito, naghapit pa na ito, Klaro si doon. Simon.